Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos Kapitulo 3, versikulo 19, hangtod sa 30. Ang giingon diri, unya misulod si Jesus sa usa ka balay ug nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan. Tungod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya kay nabalitaan manila nga nabuang siya. Unya ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem miingon, at naa kaniya si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mao'y naghatag kaniya gahom sa paghingilin sa mga yawa. Tungod niini gipaduol ni Jesus ang mga tawo o gisuginlan niya sila mga sambingay. Unsaon man ni Satanas paghingilin kang Satanas. Kun ang mga tawo sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan kanang nasura. Kun ang mga sakop sa usa ka panimalay magbahin ug magunay pag-away, mabungka gayod kanang panimalaya. Busa kun ang gingharian ni Satanas magkabahin-bahin, dili kini mulungtad kun dili mapukan ug matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan ug makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kun iya unang gapuson ang tawo nga kusgan. Unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan ininyo kini, mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tao nga nagpasipala sa Espiritu Santo, dili gayod mapasaylo, kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus, kay may pipila man gud ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. May the Lord bless the reading and meditation of His Word. Sumala sa atong nakita ni adtong miaging Domingo mga kaigsuunan, niini nga bahin sa atong pagtuon sa Ebanghelyo sumala ni Marcos, aduna na usab pagkabangi si Kristo ug ang mga iskriba ug pariseyo. Ug bagang panon sa katawhan ang nag-alirong sa atong Ginoong Hesukristo. Nagbuhat si Kristo og mga milagro. Nagwali si Kristo mahitungod sa gingharian sa Dios, ug mas daghan pang mga tawo, nagkadaghan gayod ang mga tawo nga miduol kang Jesus. Ug grabe kaayo kabaga ang mga tawo nga nagsunod kang Jesus to the point nga wala na sila higayon pa aron mukaon. Ug pipila sa mga suod kaayo nga parinti o kabanay sa atong Ginoong Hesukristo nagtuo nga siya nalisuan sa maayong pangisip. Mao nga ang mga iskriba ug pariseyo aduna may chismis nga nalisuan si Kristo sa maayong pangisip. Ila pod nga gisakyan kini nga balita ug miingon sila sa bersikulo 22 nga si Kristo nag-abog, naghingilin og mga yawa sa gahom ni Beelzebul or sa gahom ni Satanas, of course. O gipadayag ni Kristo ang absurdity sa ilang posisyon. Ang pasabot ni ining absurdity, katawanan kaayo.
ang ilang posisyon, binata ang ilang gisulti mga kaigsuunan. Tungod kay kung si Kristo naghangilin og mga yawa sa gahom ni Satanas, si Satanas nakigsangka sa iyang kaugalingon. And this would be ridiculous, katawanan kaayo, abnormal, childish. Sa tinuod lamang si Kristo naghangilin sa mga yawa sa iyang kaugalingong gahom ug sa gahom sa balaang espiritu. Jesus by His own power has entered into Satan's stronghold ug gibungkag ni Kristo ang gingharian sa yawa. Ug kini nga panghitabo mga kaigsuunan nagapakita lamang gayod sa pagkabuta sa mga iskriba ug sa mga Pariseo. Ug dayon nagpronounce si Kristo og seryoso kaayo nga pronouncement mahitungod sa sala, sa pagpasipala batok sa balaang espiritu ug mao kini ang sala nga dili na gayod mapasaylo. Marcos kapitulo 3 bersikulo 28 hangtod sa 30. Timan-i ninyo kini, mapasaylo ang mga tawo sa tanan nilang mga sala ug sa tanang dautan nilang sulti. Apan ang tawo nga nagpasipala sa Espiritu Santo dili gayod mapasaylo kay nakabuhat man siyag sala nga dili gayod mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipila man gud ka mga tawo nga miingon nga siya giyawaan. Unsa man gyud ang tinuod nga kahulugan niining sala nga giingon ni Kristo nga dili na mapapas ug dili na mapasaylo. Ato kining tubagon ning takna sa kagabihon once and for all ug hinaot nga andamon sa Ginoo ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Una, the description of the unpardonable sin. Ang paglarawan ni Kristo sa sala nga dili na gayud mapasaylo ug dili na gayud mapapas. So gidescribe ni Kristo niining puntuha ang kasalanan nga wala na gayoy kapasayloan. O gisugdan kini ni Kristo pinaagi sa formula sa panultihon nga kasagara niyang gigamit sa Biblia kining pulo nga sa pagkatinuod or truly I say unto you. But pasabot sigurado gayud kini, tinuod gayud kini, of course isip Dios nga walay sala ug wala gayoy bakak sa iyang baba ug kasing-kasing. Ang tanang gipamulong ni Kristo tinuod gayod, pero aduna siya'y mga gipamulong nga importante gayod kaayo, mao nga iya kining gisugdan sa formula nga sa pagkatinuod, sultihan ko kamo. Kini nga formula mga kaigsuunan, nagpasabot kini nga kamatuoran dili gyud nato kini baliwalaon gumikan kay ang atong eternidad mao ang nakasalalay niini. O gisulti ni Marcos kanato nga ang tanang matang sa sala mahimo pang pasayloon sa atong Ginoo. Well, this is not talking about universalism. Wala kini nagpasabot nga ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan maluwas. Apan si Kristo nagsulti nga adunay paglaom alang sa tanang mga makasasala. Bisan pag-unsa kadautan ang imong kasing-kasing higala, bisan pag-unsa kadautan ang imong kalag at tubangan sa Dios, kung ikaw maghinulsol aduna gayoy paglaom sa kapasayloan, ang tanang matang sa sala mahimong mapasaylo sa atong buhi nga Dios. Mao kini giingon sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 18. Ang giingon diri, tamis kayo nga saad sa atong buhi nga Dios. Nag-ingon ang Ginoo, ngari kamo ug maghusay kita, bisag unsa pa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo, bisan pa kinig dagtom pula, maputi kini sama sa balhibo sa karnero. Now, si Kristo nagsulti nga ang tanang matang sa sala mahimong mapasaylo. Sexual sin, divorce, murder, drunkenness, robbery, abortion, pagpakuha og bata, the persecution of Christians, si Pablo manlulutos kanhi, bisan pa ang pagpasipala, gilukat ni Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo ang tanang mga katawhan nga iyang gipili aron sila makabaton og kapasayloan
sa ilang mga kasalanan. No matter how terrible your sins, bisan pagdagtom pula kini, mahimo kining papution ni Kristo sama sa nieve, sama sa snow. Ang atong buhi nga Dios puno kaayo sa kaluoy, sa tanang nagatawag kaniya. Ang Dios magpasaylo gayod sa hilabihan gayod, mga kaigsuunan. Ang but pasabot ni ining pulong nga pasaylo, kining saylo ba? But pasabot laktawan or send away. Og sa nasod sa Israel, gi-illustrate kini pinaagi sa kining gitawag nila og scapegoat. Ang kanding, ilang ipatong ang ilang kamot sa kanding ang pari in behalf of the people. Ang tanang sala sa katawhan sa Israel, ibalhin dito sa kanding. And then ang kanding, buhian dito sa disyerto. Aron siya mamatay. Simbolo kadto sa pagpapas sa Ginoo, sa kasalanan sa Israel. Adunay substitute. Ang kanding, ang scapegoat, mao ang substitute. Si Kristo ang katumanan ni iniigsuon. Gumikan kay gipatong sa abaga ni Kristo ang tanang mga sala sa nagtuog, nagsalig kaniya. Gipasan kini ni Kristo ug siya namatay didto sa cross sa Kalbaryo. With the sacrifice of Jesus Christ, our sins have been fully removed. Mao nga ang giingon sa salmista sa Salmo kapitulo 103 bersikulo 12. Ang giingon diri mga kaigsuunan, sama sa gilayon sa sidlakan gikan sa kasadpan. Mauusab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala, dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Apan matod pa sa atong teksto ning takna sa kagabion, adunay usa ka sala nga dili gayod mapapas ug wala gayoy kapasayloan. Gi-record kini ni Marcos, gi-record pod kini ni Matthew, ug gikan gyud kini sa baba sa atong Ginoong Hesukristo. Karon ang pangutana mga kaigsuunan, unsa man kining salaa nga wala na gayoy kapasayloan? Well, ang giingon ni Marcos sa atong teksto, mao kini ang sala sa pagpasipala sa balaang espiritu. Kining sala sa pagpasipala, mga kaigsuunan, blasphemy kung sa English pa. Kasabot kaayo ang mga iskriba ug pariseyo niini. Kining pagbugal-bugal sa ngalan sa atong Dios, o kining pagpasipala sa karaang tugon, ang silot niini kamatayon, batuhon, labayon og bato, palantigon og bato ang usa ka tawo nga nagpasipala sa atong Dios, sa daang tugon hangtod nga siya mamatay. Pero unsa man gyud kining pagpasipala batok sa balaang espiritu? Unsa man gyud kining salaa nga wala na magyud kini kapasayloan, dili na gyud mapapas. Kining pangutanaha nakapalibog kayo sa daghang mga theologians o komentarista sa tibuok kalibutan. Unsa man gyud kining salaa nga dili na mapasaylo? How do you know if you have committed it? Unsaon man nimo sa pagsayod nga nakapasipala na diay ka sa balaang espiritu? Kahadlok ba? Kay kung nakapasipala ka sa balaang espiritu, dili na gyud ka mapasaylo. Hadlo kayo mga kaigsuunan. But we must be clear mga kaigsuunan. Kining pagpasipala batok sa balaang espiritu, sala kini nga mabuhat gihapon sa mga tawo bisan pa sa atong kapanahunan karon. Kaya ang giingon diri, not today or in the ages to come. Oh, sige ingon sa Matthew chapter 12 verse 32. Basahon nato og utro. So ambot pasabot, kini nga sala mabuhat gihapon kini sa mga tawo karon. Kining sala nga dili na mapasaylo. Ang giingon diri, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. So meaning to say mga kaigsunan, kini nga sala mabuhat gihapon sa mga katawhan karon. And Jesus is giving a solemn warning that applies to our generation as much as it did to the generation to which Christ was speaking. Now, adunay pipila ka mga tawo nga nag-ingon nga kining sala nga dili na mapasaylo, mao kini ang pag-reject sa atong Ginoong Hesukristo. Kung i-reject kuno nato ang atong Ginoong Hesukristo,
Dili na kuno mapasaylo ang atong kining salaa. But what about Peter? Di ba si Peter, gireject niya si Jesus Christ 3 times? Iyang gilimod. What about Paul? Gireject ni Pablo si Kristo. They both rejected Jesus, both Paul and Peter. Sa tinuod lang, mga kaigsuunan, mahimong mo-reject ka sa atong Ginoong Hesukristo at one point of your life. And then at another, nablihan ang imong mga mata, imong gidawat ang atong Ginoong Hesukristo. Well, ang mga charismatic o ang mga Pentecostal nagsulti nga kini nga rejection sa balaang espiritu mao kini ang rejection sa nindot nga pagpanglihok sa balaang espiritu, kining gitawag lag speaking in tongues o mga miracles, mga harakabababasya, karababasyanda, karababasye, mga ingon ana. Pero dili kini mao gihisgutan ni Kristo ni ini nga passage kung atong tanawon. So you cannot interpret this to mean your interpretation that when you question the doctrine of the speaking in tongues, you are blaspheming against the Holy Spirit. Daghang mga Pentecostal moingog ayaw i-question na. Kay basig sa pag-question nimo nakapasipala na ka sa balaang espiritu. No. Doon na po'y mga tao nga nagtudlo nga kini nga sala pwede kini nga mabuhat sa tinuod nga Kristohanon. Ug kung mabuhat kini sa tinuod nga Kristohanon, mawala ang ilang kaluwasan. Ato pud ka nang gi-reject. That is purely Arminian. Nagtudlo kining mga tawhana nga ang usa ka Kristohanon mawala ang ilang kaluwasan. Pwede sila nga makondinar sa atong Ginoo or mahukman forever. This warning, mga kaigsuunan, dili kini applicable sa tinuod nga mga magtutuo. Although kinahanglang atong sundon ang Ginoo sa tibuok natong kusog, we must never presume on the grace of God. Unsa man gayud ang bot pasabot ni ining blasphemy against the Holy Spirit, unsa man gyud ning salaa nga dili na magyud kuno kini mapasaylo. Now let me tell you what Jesus is referring to. Unsa ba gyud kining salaa nga dili na mapasaylo? Kining sala sa pagpasipala sa balaang espiritu mao kini ang pagbalibad sa atong Ginoong Hesukristo taliwala sa klaro kaayo nga ebidensya sa pagpanglihok sa balaang espiritu sama sa gibuhat sa mga eskriba ug pariseyo. Klaro kaayo ang pagpanglihok sa balaang espiritu kang Jesus niadtong nagpalaya siya og mga demonyo. Klaro kaayong ebidensya. The evidence was abundantly supplied before them. Pero bisan og klaro kaayo, mibalibad ra gayud gihapon sila sa atong buhi nga Dios. It was openly denying Christ against the clear knowledge about Him. Klaro na kaayo ang ebidensya. In other words, nasayra nila ang tanang kamatuuran sa Ebanghelyo gikan sa pulong sa Dios nga gipadayag kanila pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Pero dili gyud sila ganahan nga mudawat niini. Nasabtan nila ang mensahe sa Ebanghelyo. Nga sila makasasala, napamatud-an na gyud nga dautan sila ug si Kristo nagpalansang dito sa krus alang sa kaluwasan sa mga katawhan. Nasabtan nila ang mensahe sa Ebanghelyo apan nagdumili gihapon sila. Ang mga eskriba ug mga pariseyo, mga kaigsuunan, dili sila ignorante sa balaang kasulatan. Dili sila ignorante. Nakita nila, gibanhaw sila sa rus gikan sa mga patay. Si Kristo ang nagbanhaw gikan sa mga patay. Ga-emergency meeting hinuon sila. O gusto nilang patyon sila sa rus. Imbis nga mo bow down sila. Upat ka adlaw na. Nga gilubong sila sa rus. So, case closed na unta. Grabe kaayo ang ebidensya. Dapat silang musurrender na gyud sa atong buhi nga Dios. Gapa emergency meeting. Nag-ingon nga unsa may atong buhaton kining tawhana gabuhat og daghan kaayong milagro. Unya gusto nilang patyon sila sa rus tungod kay gumikan nila sa rus. Daghan ang mituo. Now, klaro kaayo ang taho sa mga gwardya nga si Kristo na banhaw gikan sa mga patay. Nahimo silang daw sama sa patay katong mga gwardya. Nakita nila ang anghel nga giligid ang
ang portahan nga bato sa lubnganan ni Kristo ug migawas si Kristo gikan sa lubnganan. Ilang gireport kini sa mga iskriba ug pariseyo. Unsay gihimo sa iskriba ug pariseyo? Gisuhulan nila ang katong mga gwardya ug nagmugna silang istorya nga ingnan ninyo nga samtang nangatulog mo gikawat sa 12 ka disipulos ang lawas ni Kristo. Unya gipagawas nga nabanhaw siya pero dili gud tinuod. So you see, klaro kaayo sa nga tanang ng ebidensya, but they still refused it. Mao kana ang sala sa pagpasipala sa balaang espiritu kay nabanhaw si Kristo sa gahom sa balaang espiritu. Klaro kayo ang ebidensya. Apan mibalibad gihapon sila. Roma Kapitulo 9, versikulo 4 hangtod sa 5. Ang giingon diri mga kaigsuunan, kay sila mga Israelita man, sila mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang mga matuod nga pagsimba ug nakadawat sila sa mga saad sa Dios, kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Subot pasabot. They had all the privileges and evidences. They had the prophecies about the Messiah. Ug gituman katong mga tagna mahitungod kang Kristo nasaksihan nila. Ug unsa ang ilang conclusion kung kinsa si Kristo? Giyawaan kuno si Kristo. Nag-abog kuno siya og mga demonyo sa gahom sa yawa. That was blasphemy. Pagpasipala. It was deliberate rejection. Taliwala sa mga ebidensya. Mibalibad ra gihapon sila. With all the revelation, mga pagpadayag sa Ginoo kanila, mibalibad ra gihapon sila. They blasphemed the revelation of the Holy Spirit. And in addition, mga kaigsunan, gipadayag gayud ni Kristo kung kinsa siya. Yes, for the most part, Jesus had veiled himself most of his life. Sulod sa 30 ka tuig, nagtubo si Kristo didto sa Nazareth. Isip usa ka panday, ang mga ginikanan ni Kristo adunay little idea kung kinsa ba gyud si Kristo, that he was really God in the flesh. Sa unang tuig sa iyang ministeryo, gisugo ni Kristo ang mga yawa nga dili magsulti kung kinsa siya. Gisugo ni Kristo ang mga gipangayo niya nga dili ipanabi kung unsa ang iyang gibuhat. Og si Kristo nagsulti og mga sumbingay. Ang identity ni Hesukristo gitago niya sulod sa daghang mga kapanahunan. Pero tanawa ang nahitabo dito sa Galilea. Gihubo ni Kristo ang tabon ug gipakita ni Kristo sa daghan kayong mga higayon ang iyang gahom pinaagi sa pag-ayo sa mga masakiton, pagbanhaw sa mga patay ug pag-abog sa mga demonyo. And most important, si Kristo nagwali ug nagtudlo mahitungod sa gingharian sa Dios. O gipasabot usab ni Kristo ngadto sa mga tinun-an ni John the Baptist kung kinsa gayud siya. And besides, mga kaigsuunan, ang mga makasasala na bag-o, napasaylo, ang trabaho sa balaang espiritu, ang pagpanglihok sa balaang espiritu, gibubo gayud abundantly didto sa Galilea. Ug unsa gihapon ang tubag sa mga iskriba ug pariseyo? Niadtong gipasaylo ni Kristo ang sala sa paralitiko nga iyang giayo. Unsay ilang gibuhat kang Kristo, nagpasipala kuno si Kristo. Niadtong gi-welcome ni Kristo ang mga kubrador sa buhis. O nakigsalo si Kristo kauban kanila. It is interesting that these publicans and sinners had known little of Jesus before. Apan karon, ilang gidawat si Kristo. Apan ang mga iskriba ug pariseyo nga nakailagayod sila ni Kristo kay gasunod-sunod gud sila ni Kristo. Taliwala sa ilang dako kayong kahibalo kung kinsa si Kristo. Mibalibad gihapon sila ni Kristo. And now, miingon sila nga si Kristo demon possessed. Possessed kuno ni Beelzebub. Nagpanglihok ang yawa sa kinasuluran ni Jesus. Mao nga giabog ni Kristo ang mga demonyo. They were actually blaspheming the work of the Spirit of God.
Nagpasipala sila sa balaang espiritu. The unforgivable, ang dili gayud mapasaylo mga kaigsunan mo kining nakita gayud sa usa ka tawo ang tataw nga mensahe sa ebanghelyo, pero iya gyud gihapon kining gi-reject. Kung kana mao ang attitude sa usa ka tawo, wala nay kapasayloan. Now, applicable pa ba kini sa atong kapanahunan karon? Yes. Yes. Si Kristo, klaro kaayo nga gisangyaw sa atong kapanahunan karon. Wala na gyud natabon, wala nay tabon. Gisangyaw na gyud ang atong Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa mensahe sa kaluwasan, ang pulong sa Ginoo tataw gayud kaayo. Understandable. Bisan pag ang usa ka tawo wala ka eskwela o college or high school. Ang ebanghelyo gi-expound here and there. Apan ang mga katawhan nagadumili gihapon sa pagdawat sa ebanghelyo, and therefore they are at risk of committing the unpardonable sin. In other words, ang usa ka tawo nga magpersist gihapon sa pagbalibad sa ebanghelyo ug pagdismiss sa tataw kaayo nga pinadayag sa Dios, mubalibad gihapon sila ni Kristo. They are in danger of being given over to their corruption by God. Ang but pasabot ni ini, pagahion kaayo sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Bisan pa og maglingkod sila og maminaw sa pinakamadasigon nga magwalali, katulgon sila. Og ang ilang hunahuna kanus matapos ang wali aron kita makapaniudto na or makapanihapon na. But this would take years of denial. Jesus' ministry at this point has been going on for about 18 months. And the scribes were now in danger of eternal hell fire. How para sa mga kahigalaan nato nga naminaw ning takna sa kagabhion, nga wala pagyod nila gibutang ang ilang pagtuog pagsalig kang Kristo. Ang atong hangyo sa matag usa kaninyo nga dili mo maglangan-langan, paghinulsol sa imong sala ug dangup kang Kristo. Matod pa sa nagsulat sa Hebreohanon, do not harden your heart. Nakita ninyo ang mensahe sa Ginoo ayaw pagpagahi sa imong kasing-kasing. Paghinulsol, dangup kang Kristo karon na. Kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Makapasipala na ka og duro sa balaang espiritu ug wala na gay paglaom pa alang kanimo. Magampo ta. Salamat o Dios ning takna sa kagabihon. Among gipangayo ang bunga sa ebanghelyo nga nasangyaw karon pa lang gayod. In Jesus' name we pray. Amen. Grasya nga kahibulungan, katamis mo gayon, butaman ko o hinukman, nakita na luwas. Nagtudlo man ang grasya mo, kanako pagtahod. Bililhon man king grasya mo, nga akong nadawat. Sa daghan nga kalisdanan, nga giagian ko, giaga ko sa grasya mo, o gitultulan pa. Sa langit may puloy anta, magdanag ta dito. Walay hunong magpadayon,
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.